Sa Kidapawan City, gilusad kagahapong adlaw ang Uplan Yaw-Yaw. Ang Uplan Yaw-Yaw, usa ka aktibidad kung diin magtuyok-tuyok ang mobil sa kapulisan ug magpahinumdum sa katawhan kabahin sa pagmintinar sa kahusay ug kalinaw sa Kidapawan City. Nag-apod-apod usab ang mga miyembro sa Kidapawan City Police og information education materials sa nagkadaiyang lugar aron masabtan sa katawhan ang paningkamot sa kapulisan nga adunay kahusay ug kalinaw sa lungsod. Gawas sa pagpanghatag og mga information ug education materials, nakigpulong usab sila sa nagkadaiyang sektor aron mapaniguro nga masabtan sa tanan ang katuyuan ug malikayan ang pagsulod sa mga tawo o grupo nga adunay daotang laraw. Tuyo sa Kidapawan PNP nga mamahimong lig-on ang relasyon sa kapulisan ug sa katawhan aron mahimong hamugaway ang pamuyo sa katawhan. Dunay pagsalig sa kapulisan ug labaw sa tanan, malambingit ang katawhan sa pagpahapsay sa ilang mga purok ug komunidad. Kung sa Kidapawan City nagsugod gahapon ang Uplan Yaw-Yaw, dito sa Marawi City, nagpadayon ang pagpanghatag og safety kits ang mga kapulisan sa pagpanguna ni Colonel Reynato Mauricio. Gawas sa education and information materials, nang hatag usab sila og mga balasahon unsaon pagpakgang sa mga terorista, pagpakgang sa ilegal nga mga droga o kriminalidad aron mamahimong malinawon ang Marawi City. Nang hatag usab og face mask ang kapulisan aron padayon nga mapugnan ang pagkaylap sa kagaw nga dala sa coronavirus disease. Nalipay ang kapulisan sa Bangsamoro Autonomous Region gahapon kini tungod kay mibisita kanila sa usa ka sentimental journey si Police Lieutenant General Manuel M. Abu. Si General Abu ang Chief of Directorial Staff sa Philippine National Police. As your former regional director, one of the good traits or best thing that I have done in this region is to look after the morale and welfare of my men. I have nothing on my heart but my sincerest gratitude and heartfelt appreciation to all of you who supported my leadership journey in the PNP, especially when I was your own regional director. Pinapabot ko ang aking taus-pusong pasasalamat sa lahat ng aking mga naging kasamahan, sa lahat ng mga pulisyonin sa bansa mula Luzon, Visayas, Mindanao at dito sa PRO Bar. At ngayon, I could have not made it possible without your confidence and assistance given accorded to me during my stint as your regional director. Si General Abu, kanhing nagsilbing Regional Director sa PNP BARM, una pa kini nahimong hepe sa PNP Directorial Staff. Mato ni General Abu, naglaom siya nga ang PNP BARM magpadayon sa ilang kaabtik ug tiunay nga panirbisyo alang sa katawhan sa BARM ug sa katawhang Pilipino. Kagahapon, gibisita usab ni Major General Val De Leon sa Zamboanga City. Si De Leon ang Director for Operations sa PNP ug ang iyang pagbisita gikalipay sa Police Regional Office 9 sa pagpanguna ni Police Brigadier General Franco P. Simborio. Namulong si De Leon sa Camp Colonel Romeo Abendan sa Mercedes, Zamboanga City. Ug dinhi sa akong probinsya sa Police Regional Office 10, 14 ka mga personalidad nga kanhing misimpatiya sa rebelding kalihukan ang nanumpa og balik sa sabakan sa balaod. Ni adtong milabayng Biyernes, giila ni Police Regional Director Benjamin Acorda ang mga personalidad nga silang Marvin, Jesse, Reborn, Solong, Alisa, Dina, Gabriel, Chris, Nonon, Nanay, Donna, Dayang, Kulot og Alisa ug uban pa ni ining mga kaubanan. Nanumpa sila dito sa Camp Alagar, Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Ang mga personalidad kanhing naglihok sa Northern Central Regional Committee operating sa Eastern o Western Bukidnon, partikularmente sa Malaybalay City, Maramag, Quezon o dinhi sa lungsod sa Valencia City. Nagpasalamat si General Acorda sa katawhan og sa mga mibalik sa sabakan sa balaod kay matod pa niini ang kalambuan sa komunidad magsugod kung adunay kahusay ug kalinaw ang mga residente.
Rhea Montecalvo, Newsline Philippines. Stay safe.